Kambing, karnero, baboy. Niya sa sila ilamian nga organic chorizo o organic tocino. O sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon o organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit o mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kidapawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa adlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata ng kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Pagpupatulong sa pagsalong sa kahapon ug sa tughan na walay naglaylay, kasing-kasing na way nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. O sa kamayang bunda, ganin yung tanan. Dayon ganin sa inyong tinumanoon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kamusta mga higala? Karong adlong Webes, Betsa 24 ng buwan sa Unyo, Tuiga 2021. Ini si Tinig 43 sa John Andro Tabugok. Maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa pagyagyag ganin yun, ini mga tahong mga impormasyon nga angay ninyong masairan karong adlaw. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ano na ka na, o sa pagtamiyaw sa ato mga kaigsunan karong mga mamumo, mga maguma, sa ato mga tendero-senderas din ha, sa mga merkado publiko, sa ato mga kaigsunan ka na, sa ilang mga panimahe karong bago lamang hingbugtaw. Oo, basig ano na mo yung mga gimbuhaton karon ha. Bango na kay aron na mas produktibo ang atong adlaw. Di ba? O sa'yo tang manikat, ay tang mubakta, sa'yo puntang muabot sa atong umah. Ha? Sa itong mga kaisunan nag-birthday karon, happy-happy celebrations kaninyong tanan. Sa mga nag-celebrar usap sa ilahang tawag tayini, kining anniversary bito. Sa mga managuyab o manag mag-asawa. Oh, happy-happy celebrations kaninyo. Alas sa Pilipinas, 7 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Igala, at tingin ninyo mga detalye ining atong mga taho karong buntag. At tingin ninyo mga detalye ining atong mga headline. Taas nga opisyal sa walhong pundok ni tahan balik sa gobyerno. Headline. Samtang drug suspect patay human ni sukol sa kapulisan. A4 vaccination gisugda na dinhis dakbayan. Headline. Samtang wanted person sikpaw sa kapulisan. Headline. Sa atong mga balitang probinsyal, at ang ninyo mga detalye ini karong buntaga. Sa atong mga balitang probinsyal, tulupatay usa angol sa Rido sa duha ka pamilya dito sa may area sa Lanao del Sur. Samtang dito sa may area sa Zamboanga, 35,000 nga doses sa vaccine niabot na dito sa ilang probinsya. Sa atong balitang national demand sa COVID-19 vaccine sa mga lokalidad ni taas kuno sigon sa national IATF. O sa ato pa, daghan ang gustong magpabakuna karong adlaw o karong mga taknaa. Alas 5.08 ang atong oras, samtang sa atong balitang international,
upat angol sa paghagsa sa usa ka pedestrian dito sa may area sa Washington sa US. Samtang India gideklara nga variant of concern ang Delta plus COVID-19 na variant. Matay no karon pa sila magdeklara nga dinha mananukad kini nga maong variant sa ilang nasod. Alas sa 5:09 ang atong oras sa atong pagbalik, mga detalye ining atong mga taho human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. Apan hangad una sa imong orasan, 9 minuto mga kaigsoonan karon nga ana pa sa ilang mga higdaanan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Sa sikini mo o kaon kuyaw, ikaw at akihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa ba gikining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab ka mupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, sa 12 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang international karong buntaga. Unang tudling sa itong mga taho karong buntag. Mukabat sa 150 ka mga staff members sa Houston Area Hospital ang gipalagpot o gitangtang sa ilang katungdanan. Ginihuman kuno nga wa misunod nga sa mandatory nga pagpabakuna batok sa COVID-19. Matag ang Houston Methodist Hospital spokesperson Gail Smith nga kaniadto pang Hunyo 7. Diyang ilang gikanaog ang maong mandato nga gikinahanglang magpabakuna. Ang ilang mga empleyado o kung na muayaw gini, posible kini nga masuspende o matangtangan ha sa ilang katungdanan. Ana sa 200 ka mga empleyado ang anaasabay tambalanan nga gisuspende o 153 sa nini ang gitanggal o nagresign sa ilang trabaho. Dugang pa ni Smith nga ang mga empleyado nga nabakunahan na samtang sila nasuspende ang posible pang makabalik nga na sa ilang mga trabaho. Kaya naman naman na itong mirabayang buwan, daghang mga empleyado usab ang nagpatigayon sa lihok protesta tungod sa gipatuman nga mandatory vaccination. Isip tubag sa pamunuan sa maong bay tambalanan. Gitanggal sa pwesto ang 117 kay Houston Methodist employees.
Alas 5.13 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntag, ha? Gideklara na karon sa nasod India ang bagong variant nga unang napunting sa Europe is a variant of concern human nga nakapatig ini. Oga mukabat 20 ka mga kaso. Ang Delta Plus variant gikan sa tulo ka mga estado dito sa ilang nasod. Matod sa Health Ministry sa India, ang Delta Plus variant nga unang napunting sa India ni atong buwan sa Abril. Ang na-detect nga na sa 22 ka mga samples nga nagagikan sa unom ka mga distrito. Dito sa ilang tulo ka mga estado. Inlakip na nini ang Maharashtra, ang Kerala o Ingman dito sa Madhya. Kung asa na asa 16 sa naasoy nga samples diin na nakita gini sa mga samples nga nagikan sa Maharashtra. Nga usa sa mga estado nga hilabihangan napagan na ditong dapita sa pandemya. Ipunting usab sa Health Ministry ang nakita nga mga symptoms sa Delta Plus variants. Nga giilan nilang AY1 base sa ilang mga pagdoon. Paspas kuno gining mo takod nganha sa usa ka individual. Oga paspas nga mo pilit nganha sa receptors nganha sa imong baga. Oga potentially resistance sa nga monoclonal antibody response. Gikan na yon nga ang Delta Plus variants. Isip a muted version sa existing karon nga variants of concern Delta. Unang na-detect dito sa nasod India ni atong milabayng tuig. Ogi ka na yung nagikan kuno kini. Nganha sa ikaduhang surge sa COVID-19 infection sa dito sa nasampit nga nasod. Isip ato ba giatasan sa mga health secretaries ang tulo ka mga estado sa nasampit nga nasod nga magpatigayon sa hinanaling containment measures sa ilang distrito. O gingon pag cluster nganha sa ilang mga ginsakpan. Aron na nga mapanigurong dili kini mo takod nga na pa sa bagang ihap sa katawhan dito sa ilang nasod. Sa laing bahin dugang sa tudling sa atong mga taho karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.16 ang atong oras. Sa laing hisgutanan, nasa 30 ka mga tao ang namatay sa nahitabong airstrike sa palengke mismo sa Tigray region dito sa Ethiopia. Nahitabo ang insidente dungan sa 33rd Martyrs Day dito sa ilang nasod. Ang nasampit nga petsa, din hinahitabo ang Hosen Massacre. Din gikamatay sa kabin usa ka libo ka mga tao dito sa lungsod sa Tigray. Ugot nga gipanghimamakan sa Ethiopian military spokesperson nga si Colonel Jeteneth Adane ang nasampit nga insidente. Tungod nga dili kuno nila target ang mga sibilyan, imbis nga mga rebeldeng grupo ang ilang gina-target gayod dito sa nasampit nga lungsod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.17 ang atong oras sa giya panghimakakan karon sa United Kingdom ang aligasyon sa Russia nga misulod sila dito sa Black Sea. Matong ang UK Defense Minister Ben Wallace nga ligal ang pagsuod sa ilang British warship nga HMS Defender. Og wa gayud gini nisud pa nganha mismo sa area sa Black Sea nga ginasakop karon sa nasod Russia. Nagpatigayon lamang sa routine transit gikan sa Odessa paingon sa Georgia sa Black Sea nga normal nga rota sa nasampit nga barko. Wow, sab sila yung nadawat nga warning shot gikan sa nasod Russia. Una nini giakusan sa Russia ang UK nga nisud nganha sa ilang teritoryo 3 kilometros sud mismo sa ilang perimeter ang maong barkong pang-giyera sa UK. Tungod sa gihimo matod pa sa UK, napugo silang magpalupad og bomba pinaagi sa ilang Su-24M attack jet. O gaingon man nga nasa ilang coastal patrol ship nga nagpatrolya og naghatag kuno sa warning shot sa batok sa British destroyer.
Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:18 ang atong oras sa karon, ato nang siren alang sa atong mga kaigsoonang mamalengke karon. Basig din mo paingon sa may mega market ning Dakbayan sa Kinabawan. Siko bang Grace Labagnao Castellano, maghatag na to ning mga nagunang presyo sa mga palaliton dinhang Dapita. Tinig ng pamilihan. Tinig ng Bayan. May buntag sa karon atong siren ang presyo sa prutas dinhi sa Kinabawan City Public Market sa mga nagaplano magpalit og prutas. Ang apple nasa 10 pesos ang isa, na itag 25 pesos ang isa, na po itag 35 pesos ang isa. Ang orange na itag 35 pesos ang isa, pwede tatlong 100. Ang watermelon nasa 25 pesos ang kilo, ang grapes nasa 300 pesos ang kilo, ang tundan mukabat sa 40-150 pesos ang kilo, depende. Ang papaya murado na sa 40 pesos ang kilo, ang sulop na sa 30 pesos ang kilo, ang Chinese pomelo na sa 70 pesos ang kilo, ang mangga pico na sa 70 pesos ang kilo, ang langka na sa 100 pesos ang kilo, ang pinya na sa 40 pesos ang kilo, ang avocado na sa 40-50 pesos ang kilo, ang melon na sa 60 pesos ang kilo, ang pongka na sa 10 pesos ang isa, ang saging na binangay na sa 40-50 pesos ang kilo, ang melon na sa 50 pesos ang kilo, ang ambassador na sa 80 pesos ang kilo, ang lemon na sa 25 pesos ang kilo. Mukha ng presyo sa prutas din sa Kinabawan City Public Market sa Nadella Store. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng Pamilihan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat ako bang Grace Labagnao Castellano, gikan din sa may mega market ning Dakbayan sa Kinabawan. Sa atong pagbalik ang mga balitang nasyonal, atong ihatagan ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Alas 5:20 ang atong oras. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Danahan pa ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kinabawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:23 na sa buntag. Sa pagbarayon sa tudling sa atong mga taho karong buntaga alang sa atong balitang nasyonal. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang nasudnon karong buntag. Balik karon sa mas taas nga ihap ang bagong kaso sa COVID-19 na dinhi sa nasod kumpara sa mga napatig ni adtong milabay nga adlaw. Kinihuman gikan ayon o gikalugwa sa report sa Department of Health sa kagahapong adlaw nga abot sa 4,353 ang nadugang nga kaso sa COVID-19 na dinhi sa Pilipinas. Sigun sa DOH, naa sa kinatibuk ang 1,372,232 ang COVID cases nga napatig dinhi sa nasod.
gikan ni adtong milabay nga tuig. Samtang daghan usab garon ang napatik nga naayo nga naa sa 7,139. Inungdan nga ni Sangko na sa kinatibuk ang 1,298,442 ang mga naayo sa nasambit nga balatian. Sa laing bahin aduna usay bag-ong mga namatay sa nasambit nga balatian nga anaa sa 119 ka mga tawo. Din nisangko na karon sa 23,928 ang kinatibok ang namatay tungod sa COVID-19 din sa nasod Pilipinas. Aduna pa yung mga nagpabiling aktibong kaso karon sa mga pasyenteng nagpaalin pa nga sa bay tambalanan sa lain-laing rehiyon din sa Pilipinas nga abot sa 49,862. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 ang atong oras. Anasa kapin 1.2 billion nga kantidad sa dangerous drugs ang giya sunog sa PDEA uban ang PNP kagahapong adlawa dito sa Integrated Waste Management Incorporated sa Barangay Aguado 13 Martiresa City dito sa may Cavite. Ang mga ilegal nga droga ang nasabat sa lain-laing operasyon sa PNP o PDEA ditong dapita. Pinaagi sa thermal decomposition na giguba sa giguba nini ang giingong dangerous drugs. Ang gikalambigitan sa shabu, marijuana, cocaine, MDMA or ecstasy. Ingon man na opium o guban pang matang sa ilegal nga drogang dugay ng gideklara dinhi sa nasod Pilipinas. Matungang PDEA Director General Wilkins Villanueva. Dako ang ilang pagpasalamat sa lain-laing mga branches sa regional trial courts nga nag-expedite nining mga drug cases hinungdan nga dayon nilang giguba ang nasakbit ng mga illegal drugs. Giga na yung kini ang ika-upat nga higayon nga aduday bagang ihap sa illegal nga droga ang na-decomposed sa Philippine Drug Enforcement Agency. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 ang atong oras. Nagbahad garon ang Anti-Red Tape Authority sa mga lokal nga panggamhanan nga dili paghihapon magbutang sa electric payment alang sa ilang mga business permit. Matung ang ARTA Director General Attorney Jeremiah Belheka. Iyang gikalukbo ang nasampin nga pamahayag taliwala sa kapakyasan sa pagbutang sa faceless transaction o electronic one-stop shop sa pipila ka mga local government unit. Sigun sa opisyal, 500 sa gikan sa 1,600 sa ka mga local government units kun LGU ang nakasunod na sa nagtunhan karon nga Ease of Doing Business Act. Din pagbutang niining usa ka optional payment nga electronic. Matod sa opisyal, nga importante nga malatag sa lokal nga panggamhanan ang paspas nga transaksyon sa pagbayad sa buluhisan o business permit. Isip ang mandato o pagtamod ang anha sa gikanaog nga kamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte. Nga mabatukan usab ang ingon man na korupsyon nga anha sa gobyerno. Ang mga lokal nga gobyerno, ang ayan matod pa nga musunod nga anha sa nasampit nga kamanduan. O kung sila mabakya sa posibleng silang mag-atubang sa reklamo nganha sa Office of the Ombudsman. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. May muntag, sir. Na ako'y pangutana. Kung sabay maayo aning tanom na ako natili. Kaya ginaulod, ginaapid. Siguro ang ginamin ng nagtatanong is yung atsal. Noong araw, nag-engage din kami sa family business namin ng atsal. Yung variety ng atsal na plastic na tinatawag nila, yun ang dapat nating itanim. Huwag yung bell pepper. Kasi yung bell pepper naman, pag magkataon na uulan, ma-accumulate yung tubig sa stock niya. Kaya magkataon ng fungus. Kaya hindi kami gumagamit noon. Ginatawag na atsal na plastic variety, yun ang tanim namin. Kasi parang triangular siya, hindi mag-accumulate ng tubig sa stock ng bell paper. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Ulahing tudling sa ato nga balitang nasyonal karong buntaga.
Ipasigar mo karon sa National Task Force Against COVID-19 ang padayon nga pagsaka sa demand alang sa bakuna kontra COVID-19 sa mga lokal nga kagamhanan. Matod kang Vaccine Czar og Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Matagaron og unya kuno ang tawag kanila gikan sa mga local chief executives sa tungod nga nahutdan na sila sa ilang mga bakuna. Paspas matod pa nga mahurot ang mga bakuna hinungdan nga maayong indikasyon kuno kini nga nagtaas na ang pagsalig sa publiko saka epektibo sa bakuna batok sa virus. Isample ni Galvez ang Cagayan de Oro City din gikan sa 5,000 ni taas kuno sa 8,000 ang gikinahanglan nilang bakunahan. Ingon man ang uban pang mga highly urbanized cities nga sama usab ang ilang nakitang trend. Sama sa syudad sa Ormoc, Iloilo, ingon man ang mga dapit dito sa may Negros Island. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.29 ang atong oras, kaduang langkob sa atong mga balitang nasyonal. Sa atong pagbalik, atong ikahatag ganinyo ang atong mga balitang probinsyal. Ningtang na, atong siren una, kining taho alang sa atong panglawas. Natulgan nato ni Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Mga mami, importante kaayo nga sa kanunay ihatag nato sa atong mga anak ang mga nutrients gikan sa mga pagkaon aron mamahimong himsog, utokan, tangkad ang atong mga anak aron dali nila makabot ang ilahang mga pangandoy. Dili sakiton ang bata, mga mami. So dili gyud ta magka problema. Tungod kay dili man tanan makaon atong mahatag kanila ang dunay kompleto nga nutrients. Busa pa tumaron gyud nato sila og giliyaki vitamins aron makasiguro kita nga protektado sila sa daghang mga balatian. Ang bata nga malnourished, dali kaayong magdaot. Luoy kaayo ang itsura. Sa Binisaya pa, kanunay minghoy. Walay kalipay ang bata. Kay nga no, wala man siya gana. Gani, maski makig-abi-abi sa ubang mga bata, wala siya'y gana. Kay dili man niya mahimo ang iyahang gusto. Na yung mga bata, nga na yung mga batang nagadula, sa halip na mag-uban siya og dula, gatanaw lang. Pagtanaw ni mo, to ana, ang nangita nagmasandigan. Kay galuyan na ang bata. Basta ingon ana gani ang bata, kay ang mga bata lihukan eh. Kung ang bata gani magpuyo na, ingna nga dili gid maayo ang paminaw sa ilahang panglawas. Busa aron dili siya mabiyaan sa ubang mga bata nga pareho ra niya og edad, pero lagsik apan siya minghoy, mga ha, mami. Patumara ka na og gidiyaki vitamins. Dili gyud gamagmahay. Kay mahurot ng isa ka butilya nimo, dako na kaayo ang kabag-uhan sa imuhang anak. Nakasiguro ko paghimuon ka na ninyo, mo text gyud mo sa amoa aron ibalita ninyong malipayon nga ang inyong anak naglagsik tungod sa kidiyaki vitamins. Doon na kini chlorella growth factor, mga mami. Taurine, lysine, B-complex, vitamin C, E o A, ug uban pa nga mga sagol ni ini. Maunga kung makatumar ang bata ni ini, matingala ka na lang kaniya. Kay dali siya makat-on o lahi nga ang lahi na gyud ang kahimsog sa iyahang panglawas. Aktibo ang usa ka bata nga walay ginabati sa iyahang lawas. Importante usab, mga mami, nga bago magkaon ang bata o bag-o matulog, hinlo ni sila, limpyo ang mga bata aron malayo sila sa daghang mga balatian nga naga limin sa ato ang palibot. Importante gyud kaayo, dili kay ang gidula nila tibuok adlaw maoro po ikatulog. Napay hugaw kay mga tiil, mga kamot, mga higala. Liguo nato ang mga bata bago na sila patulogon, pagkatapos painumon og kidiyaki vitamins. O dili ninyo mapainom sa buntag, pwede pod sa hapon. Tungod ni ini, mga mami, mauna ang ginaawhag namo kamo nga magpadala kamo og mga pangutana, mga mensahe ba karon bahin sa ato ang kidiyaki vitamins. Kung nagalu kuya ang inyong anak nga wala pa nakakidiyaki vitamins, mo text mo kay aron matudloan namo kamo. Ano ya ang numero? 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat gawbang Lulu Elusfa sa atong pagbalik sa mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Feel
real, real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po da? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba sa Okira 5-in-1 Coffee? Unya, sweetheart, ha? Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 35 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng Kanayunan! Tinig ng Bayan! Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, garong buntaga, gihingusgan ni Dr. Fidel Peña Mante, ang presidente sa Janssen Medical Society, nga ngayang istudyuhan pag-ayo sa lokal nga panggamhanan kauban ng IATF nga makahimo sa paigong solusyon aron nga mubos ang kaso sa COVID-19. Gani laki pa ang Region 12 sa gitutukan karon sa Department of Health tungod sa padayong mitaas ang kaso sa maong virus. Sumapa sa tibuok nasod, Region 12 ang kaduhang positivity rate subay sa standing. Ang una mao ang Region 4B nga anaa sa 38% ang positivity rate. Sa pamahayag ni Dr. Peña Mante nga ang ngayang makontrola ang pagdagan sa kaso sa COVID-19. Sumapa nga kung daghang kaso sa COVID-19 dako ang posibilidad nga mag-mutate ang virus o lisod na alang sa mga eksperto nga masulbad ang maong kapakyasan. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Alas 5:36 ang atong oras, atong lakbitan ang area usaba dito sa may Caraga Region. Tinig ng iba na banang maabot sa 1.8 million pesos ang damyos nga gibilin sa dakong sunog ng Milamoy sa 85 ka mga panimay dito sa Purok 10 sa Sugubon, Barangay Tabon dito sa Bislig City kagahapong adlawa. Migwa sa initial nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection nga kon BFP Bislig City nga why naangol sa mga sunog nga nagsugod pag-ulbo pasado alas 12 sa kadlawon og nakontrola ala una na sa samang adlaw. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Alas 5:37 ang atong oras sa karon, atong siren ang mga panghitabo usaba dinha sa may P. Palma area sa may probinsya o dinhi sa atong probinsya. Nasa linya si Rig on si June Villa Soto. Tinig ng Kanayunan, tinig ng Bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Imbog ang isang driver ng isang government agency matapos itong kumagat sa pain ng mga otoridad sa ikinasang drug bypass operation alas 6:30 ng umaga kahapon Hunyo 23, 2021 sa Lucila Village, Barangay Poblasyon sa Bayan ng Libungan. Sa ulat na pinalabas ni Police Captain Jose Ryan Ferranil, ang hepe ng Libungan Municipal Police Station, nakilala ang suspect na isang nagngangalang Erlan Tilaumpros Retiza, 37 anyos, may asawa, driver ng Bureau of Plant Industry Midsayap at residente ng nasabing lugar. Matagal na di umanong minamanmanan ayon kay Ferranil si Retiza dahil sa pagsa-sideline nito sa pagtutulak ng illegal na droga. Nasamsam mula sa posisyon ng suspect
ang isang pakete na naglalaman ng mga mumunting butil ng pinaniniwala ang Shabu na tumitimbang ng humigit kumulang 0.2 na gramo na mayroong tinatayang halagang 1,306 na po batay sa pamantayan ng Dangerous Drugs Board o DDB at ang 1,000 pisong by bus money. Kasalukuyan ng nakakulong etong si Ritiza at nawala na ang magandang oportunidad bilang isang regular employee ng nasabing ahensya ng gobyerno at nakatakdang sa sampahan ng kasong paglabag sa RA 9165, umas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kinahapunan, abay hindi din nagpahuli ang mga kapulisan dito sa bayan ng Midsayap kung saan nagkasalin sila ng kanilang drug by bus operation na ikinatimbog naman itong isang suspect na walang trabaho o jobless. Sa ulat na pinalabas ni Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza, ang hepe ng Midsayap Municipal Police Station, na kilala ang suspect na isang Angelo Dakay, 26 anyos, may asawa, walang trabaho at residente ng Purok Zone 7, Barangay Poblasyon 7, Midsayap, Cotabato. Nakuhanan etong si Dakay na isang pakete na naglalaman ng pinaniniwala ang Shabu at ang by bus money na demanda ang piso. Nakapit na rin sa custodial facility ng Midsayap MPS ang suspect at ngayong araw ay nakatakdang iharap sa sakdal kaugnay sa paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. At patuloy pa nating sinusundan itong nga balita na doon naman nangyari maghating kagabi sa barangay sa Sitio Quito, Barangay Bao sa Alameda, kung saan di umano ay isang itinuturing na kalaguyo ng isang misis ang pinagbabaril patay ng kanyang mismong mister matapos itong naaktuhang nagtatalik sa gilid ng daan sa nabanggit na lugar. Alam na natin lahat ang pangalan at ng mga artista sa pelikulang ito, pero hindi pa natin mabanggit dalanga nang wala pang naipapadalang opisyal na spot report ang Alameda MPS, ngunit ito lamang ang isang konkreto at kumpletong at beripikadong pangyayari sa nabanggit na lugar na may shooting incident doon matapos maaktuhan ni Mister na nakapatong ang kangkabit ng kanyang misis sa kanyang asawa. So yan ang mga latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat Gabang June Villasoto, gikan sa Pipalma area dinhi sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dugang tudling sa atong mga taho karo nga buntaga gikan na sa may Davao region, nagpadayag sa ilang dakong pagpasalamat ang mga residente sa barangay Pasyan nga sakop sa munisipyo sa Mungkayo sa Davao de Oro nga nasa ilang nadawat nga hinabang gikan sa lokal nga kagamhanan sa Davao City. Kaya nga hinumduman nga daghan ng mga residente sa nahisgot nga dapit ang nabiktima sa diarrhea diin 213 ang nadala sa bayan Tambalanan samtang 5 usab ang nabugtuan sa ilang gininhawa. Tungod sa kadaghanan sa mga nada sa bayan Tambalanan, gideklara ang lugar nga diarrhea outbreak. Og una nasaba nga nagpadala og supply sa tubig ang Philippine Red Cross kon PRC kinihuman nga temporaryo unang gidili ang pagkuha og tubig mainom sa mga residente sa nag-inusang reservoir sa maong dapit, human nga migula sa pagduon nga aduna kini bakterya nga hinungdan sa pagpanakit sa tiyan sa mga residente. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, dugang tudling sa itong mga taho karong buntaga ditong dapita sa may Lanao del Sur. Ilunsad na karon sa kabulisan ang halapad nga pursuit operation batok sa mga armadong kalalakinan nga anaalikod sa pagpamanhig sa tulo ka tawo nga gikaangol sa usa dito sa barangay Mulimok sa Balabagan, Lanao del Sur. Matod ng Lanao del Sur Provincial Police Office Director Colonel Rex Derilo nga nahitabo matod pa ang pagpang-ambush tungod sa rido
tali sa duha ka mga dagkong pamilya ditong dapita. Gipadayag ni Derilo nga laki ba sa mga namatay ang mismong duha ka mga Kafgu members nga sila Hanafi Barager o Benhar Makapulid o Makapudi nga matud pa mga kauban sa target victim nga si Mando Enterino. Dugang sa opisyal nga ana-ana sa luwas nga kahimtang ang nadamay nga sibilyan nga si Mastor Gani nga napagana sa balagikan sa mga suspek sa nahitabong krimen ni Adlong Adlong Domingo. Na-recover sa crime scene ang mga bala sa Galil Rifle, M16 Rifle o punto kalibre 45 nga pistola. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dito sa may probinsya sa Maguindanao, ni Lalin Karon ang daghang mga residente sa nahitabong katag nga panag-inkwentro sa militar o bang sa Samora Islamic Freedom Fighters sa lalawigan sa Maguindanao. Matod sa taho gikan sa 6th Infantry Division sa Philippine Army nga nasiplatan sa mga sundalo ang presensya sa BIFF dito sa Barangay Ahan sa munisipyo sa Gindunungan sa Maguindanao. Dahil nga nagpatikayon sa calibrated law enforcement operation ang Joint Task Force Central nga hinungdan sa pagka-inkwentro o pag-inkwentro sa mga rebelde. Tungod sa grabing nga inkwentro, milali ng mga sibilyan paingon sa luwas nga lugar tungod sa kahadlok nga maipid sa nasampin nga engkwentro. Wausay nangaangol sa bahin sa mga sundalo samtang duha kuno ang gikanayong namatay nga BIFF og upat ang nangaangol. Mismo nga mga bakwit ang nikumpirma nini nga adunay namatay og naangol sa grupo sa mga terorista. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:45 ang atong oras sa atong pagbalik atong suwayang makauban, no, ang BFP North Cotabato. Atong siren kun atong paminawon kun kinsabay pwedeng maka-avail ining disinfections, no, sama sa inyong gipadangat kani nga mga pangutana. Kinsabay maka-avail ini ang mga private establishments, sa pwede ba o nganha lang sa mga local government units o kun pwede ba, unsa bay mga requirements nini. Sa atong pagbalik atong siren kana human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan, tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Aron paspas ang patangko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong tiil kini-kini o. Sa una, perting dugaya gid ni maayo. Mauto nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar ug taas gid siya. Maunang kuyawan na ko sir. Perting gid na akong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usagin ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mauna gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Baug sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Woka. Oras sa Pilipinas sa 47 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag sa atong porsyon na karong takna. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Atong siren na atong siren kining katubangan sa inyong mga pangutana kalambigit nining pwede ba o kinsa bay maka-avail nining disinfections pinaagi usab sa Bureau of Fire Protection. Mangayo kitag dugang impormasyon kalambigit nini og ingon man kumusta ang ginpatigayon nga first, no, nga Sunday of the Disinfection Sunday nga gideklara dinis probinsya sa North Cotabato. Karong takna ato makauban si SFO1 Ariela Maraganias, ang Provincial Chief for Operations sa BFP dinis sa probinsya sa North Cotabato. Okay, nawa man atong signal. Ato lamang balikan si ang BFP North sa Cotabato. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:48 na sa buntag. Healthy products ba ang hanap mo?
Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City beside Avon. Ora sa Pilipinas, alas 5:48 na sa bundag karong tagna atong makauban no ang Provincial Chief for Operations sa BFP North Cravato si SFO1 Ariel Maragaña. Hello sir, maayong bundag gani mo. Sir, usa tong mga tigpaminaw sa Okay, sir, na adunay nagapangutana nga ri, tanan ba pwede nga maka-avail mga even mga private establishments o even mga private residents nga maka-avail nining disinfection sa serbisyo sa basa BFP North Cotabato, sir? Okay, hindi po lahat no na makikater ang private na establishment dito sa Cotabato province due to lack of personnel no sa ating bureau. Then, although may ibang stations na tumatanggap ng requests from private establishment on a daily basis, scheduled po yan. Like dun sa Kidapawan City Fire Station, no, na papadala sila ng request address sa Kidapawan City, furnace dun sa CESO para ma-schedule yung disinfection. So, yung ibang station like ng fire station, I think nakikita din ng private establishment. Pero dadaan po muna yun ng letter dun sa MESO. Iba-iba po kasi ang proseso, no? Depende sa LGU. So, it is better po na mag-inquire sila sa mga fire stations. If in case naman may mga positive sa isang establishment, kaya the BEP will conduct disinfection, no? Upon proper coordination. Etong disinfection kung may ano sir kung may infected sa COVID-19 na dinha sa certain establishments mandatory ni sir o kinahanglan pang i-request sa private owner sir. Hello sir. Yes sir, kini bang kining pagpatigayon sa disinfection nga nasa usa ka certain establishment nga napagan nino adunay empleyado nga nagpositive sa COVID-19 mandatory ba ni sir or kinahanglan pang i-request sa private owner sir? Actually, sir, mas maganda kasi pag may mga request talaga, no? Black and white letter talaga yun siya. Para ma-coordinate po namin dun sa mga, dun sa CESO, para mayroon tayong coordination with the local government. So, meaning katong declaration sa Disinfection Sunday, sir, is daw dili automatic nga ang BFP magkandaka ni ini gilayon, sir, no? Ang default lang ini is dinha sa mga local government units, automatic nga BFP personnel ba ang nag-disinfect sa mga LGUs, sir? Sa mga LGU po naman, sir, dili po siya tanang yun halos like sa public market, mga ana. Kaya yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, kulang po tayo sa personnel, no? Lahat-lahat po, kunin na natin yung disinfection. So, maubusan po tayo ng personnel na maiwan sa stations. Aside sa BFP, sir, ang IATF National, may mga na-identified pa ba? O mga partner groups ninyo in North Cotabato nga at least accredited sa inyong level nga daw expert po din hang dapita? Actually po, sir, meron po kaming mga natitrain ng mga like sa mga disasters office, mga MDRIM, PDRIM, na tumutulong po dun sa ating mga disinfection process. Saka dun din sa mga local, mga barangay, may mga trained din tayo ng mga volunteer brigades. How about ka itong mga appropriate nga mga equipment, sir? Mga local government units, nakakomply po ba na ini? Yes po, sir. Yung mga local government po natin, may support naman po sa ating bureau, no? Lahat ng mga equipment, mga kailangan natin, ay bibigay po nila sa yung mga disinfection, mga gamit po, sir. Sa usa ka business establishment, sir, privately owned nga business establishment, unsay angay nilang iandam, sir, aside sa, syempre, nag-request sila din sa inyong opisina, sila ba'y mag-andam nining mga chemical nga gikinahanglan o equipment and personnel lang ang sa side sa BFP? May bayaran ba? Okay. If in case naman dun sa, kambawa dun sa Kidapawan, no? Of course, mayroong request letter from the owner or the administrator ng building.
So doon naman sa mga the establishment will shoulder the materials needed like zone rocks mm-hmm. or yung mga disinfection na mga chemicals, no? Mm-hmm. Depending doon sa list na ibibigay ng stations. So yun nga, wala naman silang babayaran. No? So yun, pero inulit ko po pa rin na hindi po lahat ng fire stations nakikita yung private establishment. Yun. Depending sa LGU kasi nga yun nga kulang po tayo ng personnel sa ating mga bureau. Mm-hmm. Basic information lang sir, alang po sa mga private individual bisan sa mga residents natong nagapaminaw karon. Unsa bay basic nga ginagamit ninyo sir nga pangtimpla batok sa batok ni daw anti-viral nga chemical nga inyo nga ginagamit sir og pwede ba nimong mahatag usab ang daw brief lang nga instruction og unsa bay gidaghanon sa tubig og unsa kadaghan nga chemical ang ibutang ini? Okay, sa ato ang ano sa mo amagod sa disinfection usually ginagamit na mo is kana mga chlorine lang, no? So raman to'y chlorine isagol lang siya sa tubig tapos di lang kayo siya isob, no? And then zone rocks pwede po siya zone rocks, so parang typical lang ng mga disinfectant na ginagamit na to sa balay ana. Okay, yeah. So at least pwede na kanong basic radiizer at least mapalit lang din ha sa mga tindahan. Yes sir, basta mag-mix ta di po kayo sa ingon nga kanang isog. Isog kayo. O ayon po tong mga chemicals like mga dito na mga chemicals, medyo isog na to siya kayo, no? Pang ano na to siya? Pang may pang-hospital na to siya. Okay. So pila ka oras sir bago sudlan ang usa ka establishment if ever nga natapos ang ilahang disinfection? Actually, after sa disinfection, usually mga 30 minutes, 1 hour, basta maano na, ma-subside na itong mga chemicals, no? Magaya na sila mga, yun mga isudyo kaya mga chemicals. 30 to 1 hour, pwede na siya, 30 minutes. Okay. So at least nasabdan sa atong mga residente karong atakna o even sa mga establishments owners na to nga ang pag-cater sa BFP nakadepende sa daw vacancy source of kining number of personnel usab sa usa ka BFP unit sa kanya-kanya nga mga local government units ana sir. Opo sir, opo sir. Oo, so at least mas nasabdan karon. So if ever nga adunay mag-request sir, anytime ba, 24 hours, pwedeng matuan ng BFP? Yun sir, yun nga, siguro sila kanina, kung gusto nilang mag-ano, mag-request, magdidepende po yung LGU. So it's better na mag-inquire po sila sa mga respective fire stations nila, no? Tulad po ng sa Kitapawan, kailangan po nilang mag-request para ma-schedule po kung anong schedule yung na-fall sa kanila, pwede next week. Pag nag-request sila ngayon, pwede next week or the other day, next day. Kasi nga, yun, kulang tayo sa ano, personnel natin. Oo. Klaro na ito. Ang request, sir, address to the IATF, local IATF, o diretso sa chief sa BFP? Doon na lang sa ano, respective fire station nila. Then, copy police doon sa CESO or doon sa MESO. Okay. So, sir, aduna kay mensahe nga nasa itong mga residente karon in North Cotabato. Hilabi na katong mga duly participating niining Disinfection Sunday na to nga ginpatigayon karon dinis probinsya. Okay. Sa itong mga tigpaminaw, no? Dagang salamat, sir. Sa itong mga supporting mga kaubanan na nag-disinfect sa mga disasters, no? Dagang salamat kay tungkol sila, bisag kulang ang ato ang personnel sa bureau. Sa dahil po kita nga conduct sa disinfection or decontamination. Kabal po na ito ang P-DREAM, no? Disasters, nagtabang po sa ito sa facility. Like kami sa province, conduct po niyo yung mga disinfection dito sa mga facilities sa government. So, dagang salamat. Lastly, sir, netong Disinfection Sunday, may data ka din ha, sir, o pinakabuok establishment, private and public, o mga LGUs ang nag-request yun sa BFP alang sa kandak sa disinfection? Sa Disinfection Sunday, okay, no, as of June ito. Mm-hmm. Actually, sir, meron kaming data dito, pero yun nga, sa public lang, no? Oo. Meron kaming almost 88 na public establishment na nakandakan namin ng disinfections. Sa private naman, nasa 12 lang po tayo. Yung 12 na private nito, galing din po ito sa Kidapawan. So, Kidapawan lang po talaga ang
asum na ako nagkikita ng private na establishment. Uwahi lang sir, any type of sprayer pwedeng magamit katong typical lang mapalit din na tindahan katong sprayer? Yes sir, pwede na po yung sprayer ng ano, yung sa hand lang oo. Sprayer. Hindi naman po kailangan na yung sprayer na malaki. Na depende po kasi yan sa establishment, no? Mm-hmm. Medyo malaki. So yun din na kailangan. Malaki din ang mga sprayer. Okay po. Daghan kayo nga salamat, SFO1 Ariel Maragania, sa panahon sir. Nga imong gikabahin din sa Tinig ng Bayan. Maing buntag nga na kanimo. Maing buntag. Salamat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7. Joy FM. Inyo nga nadunggan ang BFP North Cravato. So depende nga na sa arrangement sa BFP, local BFP units din na sa nagkadaiya nga local government units sa ang pag-request o kining availability sa ilang personnel, no? Kung unsa po'y tie-up nila nga na sa local government unit diin na sila nag-operate. Alas 5:59, happy birthday day kay Raf Rafa Mallorca. Oh, happy celebrations sa gikan kay Kuya Boyet Garcia. Tinig ng Bayan. Kagapo nga daba gipresentar sa 102nd Brigade din sa probinsya sa North Cotabato ang taas nga leader sa New People's Army kun NPA nga mao si Pedro Ka Peter Arnado, ang chairperson sa kilusang magbubukid ng Pilipinas Southern Mindanao Regional Committee og ingon man national treasurer kini. Nganha sa nasampit nga hugpong ni balik na siya nganha usab sa sabakan karon sa gobyerno tungod kuno sa nagkahuyang karon nga liderato sa walhong pundok o ingon man nganha sa kining pagkakapoy na nganha sa pagtago-tago gikan na sa kamot sa atong gobyerno. Gipresentar si Arnado kagahapon adlaw uban ang pipila ka mga tag-as nga opisyal dinhi sa probinsya sa North Cotabato atol sa press briefing agin patigayon din sa 72nd Infantry Battalion na camp sa may pangawaan na Magpet North Cotabato. Dugang detalye ni Ana Unya sa ikodang hunat sa programang Tindig ng Bayan sa kauban si Loy Rosario. Karon atong siren mamahimong dagan sa panahon na nasa linya si Kobang Alvin Bautista. Tinig ng Bayan Weather Update. Weather Update. Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Webes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw, ang binabantayan po natin tropical storm na may international name na Champi ay nasa labas pa rin po ng ating Philippine Area of Responsibility. So ngayon po, ito po ay nasa layong 1,970 kilometer silangan ng Hilagang Luzon. Meron itong taglay na lakas hanggang 85 km per hour sa bandang gitna at pabugso naman hanggang 105 km per hour. Ito po ay kumikilos sa Hilaga, Hilagang Kanluran sa bilis na 15 km per hour. Wala naman po itong anumang dulot na sama ng panahon sa ating bansa. Sa ngayon po, patuloy pa rin ang southwest monsoon o hangin habagat na apektado ang northern zone. Napagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Coronadal, Kidapawan at mga karatig bayan nito ay makakaranas pa rin po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po yan ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Timog Silangan hanggang Timog Kanluran na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alo ng karagatan. Agwat ang temperatura ay nasa 24 hanggang 36 Antas Sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5:29 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 6:02 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan Weather Update. Weather Update. Imbuto alas 6 ang atong oras, wala kita igong oras sa atong pagpanag-uban. Oy, sure the brief details lamang ha. Usa ka drug suspect ang nabugtuan sa iyang gininhawa sa ginpatigayon nga search warrant operation sa Sitio Crislam, Barangay Dagupan, Kabakan, kagapong adlaw alas 3:25. Ang suspect mao si Muhammad Usman Dadilan alias Amer, 23 anyos kini. Mulupyo sa nasampit nga dapit nakuha gikan kaniya ang lain-laing o kining
pistola o ingon man. Kini nga abot sa 25 ka mga sachet sa illegal drugs o suspected illegal drugs. Duha ka dagko o 23 ka mga gagmay nga naa sa 70,000 pesos ang kantidad. Impunto alas 6 na ang atong oras. Wala kita igong oras sa atong pagpanaguban. Nang salamat sa inyong pagban. Ganin sa inyong turmanon. Maayong buntag dahil sa Brua family o Taghoy family dahil. Atong kauban nga rin si kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabgok. Manamilit ka ninyo mag-ingon. Ang nagpakabanang katawahan mo ay mataog dalunggan sa malambuon nga katilingban. Maing buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Normal na ang blood sugar level ni Julius Bose ng Maa Davao City dahil sa kanyang pag-inom ng Sorpentina Plus Herbal Capsule. Okay na okay naman. Kaya nga mas gusto ko siya na...